sila mga igsoon, pero dulot sa ilang kasing-kasing ang pagpamalandong diha sa Ginoo. Genesis chapter 12 verse 1. Praise God, hallelujah. Genesis chapter 1 verse 1 to 4. Og si Jehova miingon kang Abram, pahawa ka gikan sa imong yuta, ug gikan sa imong kaubanan, ug sa balay sa imong amahan, ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo, ug akong pagabuhaton kanimo ako sa kadako nga nasod, ikaw pagapanalanginan ko, ug pagadakoon ko ang imong ngalan, ug mahimo ikaw mausa ka panalangin, ug panalanginan ko ang mga nagapanalangin kanimo, ug panghimaruton ug ang mga pagapangimaraot kanimo, panghimarauton ko, ug diha kanimo panalanginan ang sa diha nga gipadaygan siya sa Ginoo kay na si Abram paadtuon didto sa dapit sa Kanaan. Busa dadon ko kamo sa usa ka tema nga nagaingon, God's school for fathers, no? Ang Diyos nagatawag sa mga amahan o sa mga tatay. Magaampo ta dalaygon ug mahigugmaon nga Dios nining takna sa kaudtuhon, nagapasalamat kami o Dios nining celebration sa Father's Day. Salamat amahan nga sa din ikaw nagahatag kanamo Ginoo og dugang pangakaalam sa pagsabot sa sitwasyon sa kinabuhi sa among mga amahan, tatay, padre di pamilya, leader sa pamilya. Salamat o Dios nga adunay ubay-ubay nga mga tatay karon nga ania sa balay alampuanan aron sa pagsagop sa imong mga pulong ug kay ang imong mga pulong maumay lamparahan sa among mga tiil nga magalakaw kami nga adunay kahayan. Salamat o God, dihugi ang imong ubos nga alagad, ikaw magahanay sa imong mga pulong nining adlaw, abli ang mga kasing-kasing ug pasabta o Dios, hallelujah, sa mensahe niini. Dalaygon ikaw in Jesus name. Amen. Praise God. Makahimo ta sa paglingkod mga igsoon. Gahapong adlaw mga igsoon na isa ka adlaw na ako diri sa simbahan, nagpamalandong ko sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Ingon nakaingon ko sa Ginoo nga Lord, bisan kapoy ko pero nagahangyo ko sa imuha unsa man ang mensahe nga akong pagadadon og mga adlaw. Daghang mga mensahe nga akong natun-an mga igsoon sa amo ang conference, tulo ka lecturer og duha ka gabii mga igsoon nga speaker si Pastor Mario. Apan mga igsoon ang Ginoo lahi ang iyahang mensahe niining takna sa kabuntagon. Amen. Praise the Lord. Maghisgot ta karon about sa pagkatinawag. No, ang pagtawag kang Abraham. God's call for father. Si Abraham mga igsoon gitawag siya nga the father, Abraham father of faith, no? Si Abraham gitawag siya nga amahan sa pagtuo. Unsa hinungdan mga igsoon tungod kay si Abraham pinaagi sa iyang pagtuo sa Ginoo, gitawag siya sa Ginoo nga paadtuon siya sa Kanaan, miadto siya sa maong dapit nga wala pa siya makasinati og asa moagi. Amen. Si Abraham mga igsoon gitawag siya nga father of faith tungod sa iyang dakong pagtuo mga igsoon nga giingnan siya sa Ginoo nga Abraham, ang imong bugtong anak ihalad kanako. Og si Abraham mga igsoon tungod sa iyang dakong pagtuo sa Ginoo, iyang gihalad si Isaac nga iyang bugtong anak. Mo na giingnan siya mga igsoon, Father Abraham is the father of faith. Amen. Praise God. Hallelujah. Simpulo kini mga igsoon sa mga tatay nga si Abraham adunay dakong pagtuo sa Dios tungod sa mga panahon mga igsoon nga giingnan siya nga ihalad nimo si Isaac dito sa bukid sa Moriah. O dito mga igsoon mituo nahimo po siya mga igsoon the father of obedience.
tumanon. No? Praise God. Tingali mga igsoon, wa siya nananghid ni Sarah. O unsa baka nananghid ba siya? Kay kining babae ra ba mga igsoon? Praise God. Wat ka ay nagbalatian. Huy, unsa man nimo atong anak? Imo nang ihala dito. Ara, wala ko yun. Kung sa ato paano, wag ito na nagpahibalog Sarah. Sir Gingging. Kay siya man mismo ang ipadaygan sa Ginoo. Tungod lagi sa kadako sa pagtuo ni Abraham, iyang gidala ang bata dito sa bukid sa Moriah. Nagdala siya og isang bugkos nga mga kahoy, nagdala mas siya mga igsoon, ipapasaan pa niya kang Isaak ang maong kahoy, ug didto iyang gidala mga igsoon ang bata sa bungtod sa Moriah. Dili Uriah ha, Moriah. Praise God. Ug didto ingon pa sa bata, tay, nganong magunsa man ta diri? Nga maghalat man ta. Unya nganong wala man tay dalang karnero ug kahoy ra man ni ang atong dala. Ug didto na pag-abot wala nagsaba-saba mga igsuon si Abraham, hilom-hilom lang siya. Praise the Lord. Nangutana na si Isaak nga bata mga igsuon. Praise God. Wala lang yun niya siguro tubag-tubag ang nagtubag di ay siya mga igsuon. Ingon siya anak sige lang kay ang Ginoo mo tagbo ra sa atong panginahanglan. Ug didto mga igsuon gigapos na niya si Isaak ug iya nang gibutang didto ibabaw sa kahoy mga igsuon ug si Isaak wa lang puy reklamo. Ingon siya nga ihalad ta ka sa Ginoo. Nak. Praise God. Si Isaak mga igsuon. Praise God. Wala puy reklamo. Sa diha na mga igsuon nga iya nang itaas ang iyang kamot ug iya nang dunggabon kay paaga sa dugo mga igsuon halad sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Adunay tingog gikan sa langit ang anghel misinggit nga nagayon, Abraham, ayaw itugot ang imong plano sa imong anak. Ug sa diha mga igsoon miligi mga igsoon si Abraham ug nakakita siya og usa ka karnero nga nagapo sa sampinit ug didto mga igsoon, praise the Lord, hallelujah. Tama ang iyang giingon, ang Dios magatagbo. Amen. Ingon ni Ana kadako ang pagtuo ni Abraham nga siya usa ka amahan bisan pa ang iyang anak iyang ihalad sa tubangan sa Ginoo tungod kay ang kinabuhi ang tag-iya sa iyang kinabuhi ang tag-iya sa iyang anak mao gayon ang Dios busa iya kining gituman kay nahibalo si Abraham nga ang Dios magatagbo sa iyang panginahanglan. Amen. Mga tatay, praise the Lord. Si Abraham adunay dakong pagtuo. Kitang mga tatay usa ka obligasyon o responsable nato nga bubuhi sa atong pamilya. Naay panahon nga kagipit sa panahon adunay mga problema sa atong kinabuhi, adunay mga pagsulay nga halos dili nato makaya apan kay diha nangalagad ta sa Ginoo mga igsoon, mangita tagdapit nga ipiko nato ang atong mga tuhod para masulbad ang atong problema, malig-on ta diha sa pagpangalagad. Amen. Address to the fathers. Amen. Kaya ako nasabtan mga igsoon, kining mga tatay. Praise God. Naaga ni mga problema sa pamilya, naaga ni mga pagsulay sa pamilya mga igsoon. Praise God. Imong istoryahon. Murag wala ran gyud mga igsoon. Pero naa sila'y gihuna-huna nga laglom. Amen. Praise God. Pero kining mga nanay, awa dayon. Kata-kata na yung bak-bak mga igsuon na nagani mga problema. Ikaw mang gudanay nga. Hana kaayo mga igsuon. Praise God. Pero mga nanay, salamat lang ta ka nangalagad mo punta Ginoo. Amen? Kabalo punta mo pugong sa tong kaugalingon. Kay kung di ta kabalo mo pugong sa tong kaugalingon, kita ra maggihapoy maulawan. Amen ba? O, katawang mga nanay, kay leksyon man na, katong nagwali diri si Sister Inday Reyes mga igsuon, praise God. Experience sa kinabuhi. Sa iyang kalagot mga igsuon, nagwala po siya. Pag uli sa balay mga igsuon, siya po'y naulaw. Amen! Amen ba mga nanay? Oh, busa, ako mga igsuon, ako po'y naulaw. Tungod mga igsuon sa kanang madali-dalion bitaw nga mapanghuna-huna. Pero believe ko sa mga tatay,
gawas na itong mga tatay nga naa sa gawas, mga igsuon, kung hagitong away, yala, sige away. Praise God. Pero kining mga tatay nga nangalagad na sa Ginoo na naging pagpugong. Amen. Mulingkod sa makadaghan, mamalandong sa kung unsay maayong buhaton. Amen. Dili magpataka mga igsuon og dasmag, mga tatay, mga igsuon, mga apostolic men. Hallelujah. Sama kang Abraham nga aduna siya dakong pagtuo sa Ginoo, mga igsuon, mao'y hinungdan nga nahimo siyang the father of faith. Amen. Praise God. Hallelujah. Tungod sa nahimo siyang amahan sa pagtuo. Praise God. Hallelujah. Adunay mga pamaagi ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad. Unsay gisaad di ay sa Ginoo kang Abraham? Ha? Adunay saad ang Ginoo kang Abraham. Mao ni usa sa iyahang mga gihimo, mga igsuon nga nagaingon siya og panalanginan ko ang magapanalangin kanimo og panghimaruto og ang nagapanghimaraot kanimo panghimarauton ko og diha kanimo pagapanalanginan ang tanang makabanayan sa yuta. Amen. Sa diha di ay mga igsuon nga mudako ang atong pagtuo, mudako ang atong pagsalig sa Ginoo, doble nga mga panalangin ang atong madawat, mga tatay. Sayon nga trabaho pero daghan ang panalangin. Praise God. Daghan mga igsuon ang trabahoon, kapoy bugat pero gamay ang panalangin. Tungod kay walay mga pag-ampo, walay mga pagpangaliya, walay pagtuo sa Ginoo, mga igsuon. Pero pasalamat ta nga aduna tay mga tatay, mga igsuon, nga kabong mupugong sa kagalingon, kamao mo pailog, kamao mga igsuon magpamalandong kun unsa ang angayng buhaton diha sa tubangan sa Ginoo. Amen. Abraham, the fathers of obedience. Gituman ni Abraham, mga igsuon. Na naglakaw sila kining Genesis chapter 12 verse, mga igsuon, chapter 12. Diri nato makita, mga igsuon, nga si Abraham gipadala niya ngadto sa Kanaan. Kay si Abraham mao siya ang nahimong panalangin, mga igsuon, sa lugar sa Kanaan. Ang Kanaan, mga igsuon, mao kana, praise the Lord. Hallelujah, ang dapit na nagaagas ang mga dugos, no? Mga mana na adidto, mga igsoon, ang dagko kaayong abot sa yuta, panalangin, mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Busa si Abraham ay usa nato kapanig-ingnan, mga igsoon, na usa ka tao o usa ka amahan, praise the Lord, nga ang iyang anak isa ra ka buok iya pagyong gihalan. O dito nakita ang dakong panalangin tungod kay adunay saad ang Dios kaniya, mga igsuon, nga panalanginan siya sa Ginoo, praise God, og siya, mga igsuon, praise God, maoy sinugdan sa dako nga kabanayan. Gani, mga igsuon, si Abraham giinan sa Ginoo nga ikaw ang sinugdan sa kabanayan og tan-awa ang kalangitan, mga kabituunan, purting daghana. Ingon usab ni ana ang imong kaliwat, Abraham. O nikatawa si Abraham, mga igsuon. Ingon siya, wala manggani ko'y anak bisan isa. Praise God. Walay butang imposible sa Dios. Pila edad, mga igsuon, ni Sarah, nanganak siya ni Isaac? 90. Oh, 90 ang edad. Si Abraham, 100 ba siguro to? Ay, 75. Dili pa. Praise God. Busa, walay butang imposible sa Ginoo, mga igsuon. Ibutang sa imong hunahuna, isip nga amahan, praise God, nga wala gyud butang imposible sa Ginoo. Og didto gisaysay sa Ginoo ngadto, mga igsuon, kang Sarah. Si Saray gani, mga igsuon, nakatawa siya. Uy, mga anak pa ba di ay ko? Wala naman gani ko na agti og binulan, nganong mga anak pa man ko. Pero mga igsoon, kung ang Ginoo mo ingon, tinud-on yun na sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Mao nang gisaaran si Abraham nga mahimo siya, mga igsuon, praise God, nga usa ka dakong nasod, mga igsuon, sa tibuok kalibutan. Karon diha, mga igsuon, sa Israel, mga kaliwat na ni Abraham, mga igsuon, ang sinugdanan anak, mga igsuon. Gikan ni Iba o ni Adan,
Praise the Lord. Nahimong palpak mga igsoon si Adan ug si Eva tungod kay ang ilang mga anak mga igsoon. Hallelujah. Gipatay ni Cain si Abel. Praise God. Hangtod nga nanganak na pud sila mga igsoon. Pero didto nakita sa Dios kang Abraham ang tinuod nga pagtuo ug pagsalig. Praise the Lord. Maoy hinungdan nga nahimo siyang Abraham, the father of faith. Ikaduha mga igsoon, usa gihapon nako ipadayag kaninyo sa usa ka tawo diri mga igsoon mabasa sa Genesis chapter 9 verse 17. Dirita mag-una mga igsoon sa Genesis 6 chapter 8, 9 to 14. Genesis 6. Genesis 6 chapter 8 to 9. Praise God. Ibalhin palihog ko Sister Jobela. Genesis 6 verse 8 to 9. Praise the Lord. Usa ka tawo mga igsoon gagihangaan pud sa Ginoo, usa ka tawo nga usa ka righteous, no? Naingon siya diri sa Genesis 6:8, apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehovah. 9, kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe may usa ka tawo nga matarong ug hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Praise God. Mao ni mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Unsa si Noe mga igsoon? Na Noe the father of righteous. Matarong na tao. Walay laing tao mga igsoon nakita sa Dios nga ang kalibutan dunot na. Ang kalibutan mga igsoon hugaw na. Praise God. Sukad sa pagtukod sa kalibutan hangtod sa kaliwatan ni Noe mga igsoon, ang kalibutan purti nagyong dunuta, purti nagyong hugawa, purti nagyong dautan ang mga tao. Apan nagaingon ang pulong sa Ginoo, si Noe usa ka tawo mga igsoon nga kaliwat ni Noe. Si Noe may usa ka taong matarong ug hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Amen. Nagalakaw si Noe uban sa Dios mga igsoon. Diha nakita sa Dios kung unsa ka matinud-anon, unsa ka matarong si Noe. Praise God, hallelujah. Ug matud pa mga igsoon sa Genesis 12 verse 1. Genesis 12:1 mga igsoon. Hallelujah. Genesis 9:17. Padayon 12:1. Og si Jehovah miingon, dili mi Abraham man eh. Genesis 9:17 di ay mga igsoon. Genesis 9:17. Busa miingon ang Dios kang Noe, kini mao ang timaang sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako ug sa tanan nga ulod nga anaa sa ibabaw sa yuta. 18. Sa 18. Og ang mga anak nga lalaki ni Noe nga nanggawa sa arka ug mao sila si Sem, si Ham, ug si Japet ug si Ham mao ang amahan ni Kanaan. Praise the Lord. Og sa 19 padayon, kining tutulo mao ang mga anak nga lalaki ni Noe ug gikan kanila na puno ang tibuok nga yuta. Og kini mga igsoon, praise God, atong makita nga si Noe adunay tulo ka anak. No? Si Ham, si Shem, si Japet mga igsoon. Og ang obligasyon isip nga usa ka amahan, praise the Lord, si Noe gisugo sa Dios nga magbuhat og arka. Praise God. Aron mga igsoon sa pagluwas sa iyang pamilya. Amen. Si Noe gisugo sa Dios sa pagbuhat og arka aron luwason niya ang iyang pamilya, dili lang kang ayang mga pamilya kundi sa tanang mga mananap mga igsoon nga gihimo sa Dios nga masipti sulod sa arka. Og mao to mga igsoon, praise God, si Noe mibuhat og arka. How many years si Noe nagbuhat og arka? 120 years.
Dili basta-basta mga igsoon. Amen. Giuban niya mga igsoon. Giuban niya mga igsoon, praise God, ang iyang tibuok pamilya sa pagbuhat og arka. Sa sinugdanan, daghan pa ang nagtabang kaniya mga igsoon, mga tagagawas. Pero nadugay mga igsoon, nagbiay-biay ang mga tao kang Noe. Noe, nga nung nagbuhat magkag-arka sa ibabaw sa bungtod, nga ting-init magdako. Praise God. Apan tungod kay ang pagtuon ni Noe mga igsoon, tungod sa iyang pagkamatarong, gipadaygan sa Dios, nga ang kalibutan dunot na, dautan na ang tanang mga tao, kinahanglan nga hugasan sa Dios ang kalibutan. O dito na mga igsoon sa wala madugay, nahuman ang arka within 120 years. O sa nahuman na mga igsoon, praise the Lord, si Noe mga igsoon giingnan sa Ginoo. Sige Noe, isulod ang mga mananap, lalaki o babae pares-pares. Kay kung lalaki o babae, manganak na, mudaghan jud, no? Unya na ay tulo ka anak si Noe, unya tulo pod ka kaasawa sa anak ni Noe mga igsoon. Kung sa ato pa ang anak ni Noe puros lalaki. Nangasawa sila mga igsoon, unom ka buok. Og si Noe og ang iyahang asawa. Mo nang giingon dito mga igsoon nga 8 ka buok nga tao ang nisulod sa arka. O ang mga mananap, mga igsoon nga tagdagurha. Praise God. O naingon ang Diyos nga to kang Noe. Noe, sulod na sa arka. Gibuhat nimo ang arka within 120 years. Pero akong palutawon ang arka within 40 nights and 40 days. Og didto mga igsoon, isugod na og ulan mga igsoon. Di usugod na ang baha mga igsoon. Unsa kadali 40 days and 40 nights mga igsoon. Praise God, milunok na, mibaha na mga igsoon. Ang mga tao nagkaguliyang na, ang mga tao nangalisang na, ang mga tao mga igsoon misinggit na. Noe, pasudla kami sa arka. Kung matod pa ni Noe, dili ko makaabli sa pultahan sa arka tungod kay ang Diyos mo'y nagsira sa maong arka. Busa giluwas lamang ni Noe ang iyang pamilya mga igsoon. Misulod sila sa arka kauban sa mga mananap nga mao giingon sa Ginoo. Busa usa isip nga usa ka amahan. Praise the Lord. Unsay dikta sa Ginoo sa inyong kasing-kasing mao kanay tumana. Amen. Mga amahan, praise the Lord, kamuman ang ulo sa panimalay. Amen? Ang asawa mga igsuon, naaragyod na sa ubos. Ulo gyud. Ang inyong mga ulo, maunay ulo, ang ulo si Jesus Christ, kamu ang ulo sa iglesia, o kamu ang ulo sa panimalay, kamu gyud ang una nga magplano, maghuna-huna para sa kalampusan, praise the Lord, o kauswagan sa pamilya. Amen. Amen mga tatay. Mangayo tagkaalam sa Ginoo kung unsaon nato pagpalambo, pagpauswag ang atong panimalay sama ni Noe mga igsoon. Praise God. Gituman niya ang Ginoo nga magbuhat og arka. Nituman siya mga igsoon ug ang iyang giluwas mao ang iyang pamilya. Buot ipasabot mga igsoon nga ang mga tatay mao gyoy modala sa mga anak ngadto sa simbahan. Amen. Dili kay ang mga anak ibilin lang sa balay, ang amahan ug inahan may mosimba, no. Kitang tanan mga igsoon, gagmay pa ang mga bata, ato na gyud silang dadon mga igsoon. Praise God, gadto sa simbahan ug atong padunggon nga nagaampo ta, padunggon nato mga igsoon nga nagasimba ta ug diha makita nga si Noe mga igsoon giluwas niya ang iyang pamilya. Praise God. Amen. Praise God. Ingon ni anak mga igsoon usa ka amahan. Praise God, nga matinud-anon, amahan nga matinumanon, amahan mga igsoon nga matarong atubangan sa buhi nato nga Dios.
Samtang nag-Sunday school ganina mga igsuon, Sister Lingling, nalipay ko, kay maura gihapon, konektado lang gihapon ang Sunday school ug ang wali. No? Mga tatay, ayo magluya-luya sa pag-alagad. Kamo ang manguna mga igsuon nga ipakita sa mga bata, mga igsuon nga nagasimba mo, nagaampo mo mga igsuon, praise God, hallelujah. Ang mga tatay may ulo sa panimalay. Sa ni anak kapanahon mga igsuon, nag-lecture ko sa MRP. Nya namin notes mga igsuon. Gagisundan. Kinsa man ang ulo sa panimalay, ang amahan. No? Tudlo mga igsuon sa bukid, sa mga purok mga igsuon. Praise God. Busa, sayang lang pod lagi pod nga aduna po'y mga tatay. Imbis nga mo'y manguna sa panimalay, mao ginuhinoy mag-una-una mga igsuon o pagbuhat o di maayo. Amen? Unya ang mga bata, mga igsuon nga nakakita, dito na mo kaingon sila mga igsuon nga, si Papa Bitaw nag-inuman, si Papa Bitaw nanugal man, manugal po ko. No? Pero sultian ta mo mga igsuon, pasalamat ta nga karon daghang mga tatay nga nangalagad sa Ginoo nga gibiyaan na ang bisyo. Amen. Giuna na mga igsuon, adunay mga panglantaw sa pamilya. Nay mga tatay karon way panglantaw sa pamilya. Mao nang magkagidlay mga igsoon ang pamilya, magkagidlay ang mga bata. Gusto sa mga bata nga mo eskwela, apan walay kang pa-eskwela, kay wala may insaktong plano ang amahan. Mahisama unta takang duwi mga igsoon. Praise God nga iyang gihuna-huna pag-ayo nga nag-ingon ang Ginoo, dunot na ang kalibutan, dautan ang kalibutan, ako na ning hugasan ang kalibutan, kinahanglan duwi nga magbuhat kag arka. Mao gani nga sinuwi mga igsoon, usa na ka example mga igsoon nga sinuwi nagbuhat og arka nga para maluwas niya ang iyang pamilya. Amen. Praise God. Ug wala namang gani tatay, inahana lang. Managiingon, tatay, nanay na lang gitaan eh. Amen. Mga nanay, pero sa pagkatinuod lang, kining amahan, isa ra na kasinggit. Kunay mga bata, mga anak nga magpabadlong, isa ra na kasinggit sa amahan. Up din ang mga anak, pero mga nanay ganing badlong, na murag wala ra gyud. Mo nang daghan kaayong mga pulo nga mugawa sa baba sa mga nanay, kay dili mga murag wabay power nga mubadlong. Gawas og isog ka nga inahan. Amen. Pero kining usahay, kining inahan pud mga igsoon, praise God, hallelujah. Usahay, kapuyo na lang ta sige badlong. Pero mas maayo gyud nga amahan gyud mga igsoon. Hallelujah, ang manguna sa pamilya, ang pagpakita sa maayong binuhatan, amahan ang magpakita sa usa ka example ngadto sa iyang pamilya. Sama ni Nui mga igsoon. Hallelujah. Nga sa diin siya ang nag-una mga igsuon. Hallelujah sa iyang pamilya. Ug naluwas ang pamilya ni Louie. Mao na story. Si Louie nagbuhat og arka. Si Louie nagbuhat og arka. Si Louie nagbuhat og arka. Kay gisugo man sa Dios. Libundak ang ulan og ning baha. Libundak ang ulan og ning baha. Libundak ang ulan ug ning baha. Si Louie, ang arka naglutaw-lutaw, gikan sa langit ming bukbo, gikan sa yuta ming tubo. Ulan, baha, sila ni Louie naluwas. Amen. Makadasig nga kanta. Amen. Praise God. Busa, ikaduhang amahan na nagpakita sa iyang maayong ehemplo ngadto sa iyahang anak. Lahi pod si Abraham no. Kay pagtuog gyud niya mga igsoon, bisag mamatay ang anak, kay nagatuo siya, gihatagan kay nahimo magdumdakong saad si Abraham mga igsoon nga mahimo gid siyang panalangin. Ikatulo, tululan ni mga igsoon ka ehemplo. Lucas kapitulo 15 bersikulo 21. Praise the Lord. Hallelujah. Father of prodigal son. Amen.
Luke 15:21-24. Lahi po ni siya mga igsuon na klase sa amahan. No? And Lucas Kapitulo 15, versikulo 21. Nagaingon siya, og ang anak miingon kaniya, Amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa ka imong sinuhulan. Oh. Sa 22, apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dadaan ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo patusi ang iyang mga tiil. 20 o 23. Og dadaa dinhi ang nating baka nga gipatambok og ihawa kini og mangaon kita og managsadya. Amen. Usa ka amahan mga igsuon nga gipangayuan og bahin sa iyang anak. Ang ginatawag nga prodigal son. O sa walay paglangan, gihatag sa amahan ang maong iyahang bahin sa iyahang bahandi. Praise the Lord. O didto ang maong bata iyang giusikan mga igsuon ang iyahang bahin gikan sa iyang amahan. O didto nahitabo nga kining kwarta mga igsuon mo giingon nga kining kwarta mahurot ra ni. Pero mga igsuon ang imong relasyon sa imong pamilya dili na gyud mga igsuon mabalik ka. Busa sa shortcut na pagkaistorya ang maong anak nga mausikon niabot ang panahon nga naa na siya sa kalisod. Nagkaon na lang siya glamaw salo sa baboy. Og didto naka-realize siya ug nakahinumdum siya nga ang akong amahan nanubra ang pagkaon sa lamisa. Nganong mag-antos man ko diri sa maong sitwasyon nako, may pagmubalik ko sa akong amahan ug moingon ko sa akong kaugalingon nga amahan nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ug dili na ako takos nga makatawgon nga imong anak, himuan na lang ako nga imong sulugoon. Pasalamat ta kay naay mga anak nga ingon ani og kasing-kasing Sister Lingling. Kanara bay mga anak mga igsuon nga mga anak nga kanang naa sila'y pangayuon sa ginikanan. Unya ihatag, unya pag-abot sa panahon, mubalik na pud. Praise God. Unya nay amahan mga igsuon nga, oy, gikuha na nimo ang imong bahin sa akuha. Nganong mubalik pa man ka diri, kay imo namang gilakwat sa ang imong gipangayo sa akuha. Nay amahan ni ana nga modumon kadto sa iyang anak. Amen. Praise God. Pero ang usa ka anak mga igsoon nangayog pasaylo ngadto sa iyang amahan. Pero usa ka amahan nga nagaingon, apan ang amahan mingon sa iyang ulipon, dadaan ninyo dinhi sa madali nga labing maayong kupo ug isulog kini kaniya ug butangig singsing ang iyang kamot ug suoti sa iyang mga tiil ug sapatos. Amen. Mao lagi ni mga igsoon. Kung ginikanan ka, makasala imong anak, ginikanan jud ka. Dili ka moingon nga, uy layas dito, wala ko'y labot nimo. Diba? Amen ba? Praise God. Tungod kay nagbuhat siya og dili maayo mga igsuon, laminag mga anak nga naabot ng prisuhan, makabuhi na pud balik na pud sa ginikanan. Tungod kay ginikanan ka mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Dili nimo maitsapira kay anak yun nimo. Praise God. Mao bitaw na karon nga naatay mission sa kanang prisuhan. Si Pastor Luxin. Praise God. Mao na ilang mission si Pastor OG Solitario mga igsuon. Mga tao nga naa sa prisuhan mga igsuon. Ginawalihan sa pulong sa Ginoo karon daghan na kaayo.
tang mga kaigsuonan nga gikan sa prisuhan, nabautismuhan na sa pangalan ni Jesus, ug nagbag-o na sila mga igsoon sa ilang kaugalingon, ang uban kanila nahimo ng mga pastor. Tungod kay ang atong Diyos mga igsoon, walay kutob ang gugma sa pagpasaylo. Amen. Kita pod nga amahan mga igsoon, praise God. Ingon niini ang atong sitwasyon, labi na kung naatay mga anak na nagapabadlong mga igsoon, bisan unsa siya kadautan, apan mo balik sa atoa maluoy man gyud ta. Maingon man gyud ta nga pasayloon mga igsoon. Usahay makapanganti na taa, di na gyud kumutabang anang anaka, di na gyud kumuhatag og kwarta, di na gyud ko gusto nga makita pa ang naong anang bataa. Apan tungod lagi mga igsoon, praise God, kay ginikanan ta mga igsoon, naagyo sa atong kasing-kasing, praise God, ang maong pagtabang, ang maong pagsalba, ang maong pagluwas mga igsoon sa mga anak, praise God, nga nagahimo og pagkadautan. Pero salamat mga igsoon, nga ang labaw nato nga amahan nga mao si Jesus Christ. Praise God. Bisan unsa ta kadautan mga igsoon, ug unsa man ta kabilyako kaniadto, ug unsa man ta kapalikiro kaniadto, ug unsa man ta kapalahubog kaniadto mga igsoon, apan tungod sa ngalan sa Ginoo, praise God, nagpakamatay siya ibabaw sa Kalbaryo. Praise the Lord, gipaagas niya ang dugo aron ikaw ug ako mapasaylo sa atong mga kasalanan. Amen. Busa ning tagna sa kaugtuhon, praise the Lord. Mga amahan, na amay mga kabataan nato, mga igsoon, praise God, ang sitwasyon, apan nakapasaylo man gani ang Ginoo kanato, unsa ka klase ta nga pagkadautan kaniadto. Sama usab ni ana mga igsoon, magahimo ta og mga prayer, magahimo ta og mga pag-ampo, pagpuasa mga igsoon. Nga sa diin, praise the Lord, adunay daghang mga tao nga mabag-o pinaagi sa mga pulong sa Dios nga atong igawali ngadto kanila. Dili ta magpakahilom mga igsoon, matud pa ni Pastor Pistanyo, pinugsanay na ron ang pagkabig og mga kalag, kay hapit na ang panahon nga matapos ang kalibutan. Amen. Kung sa imong silingan nga dadon sa simbahan, simba ta brad, simba ta sis. Praise God. Hallelujah. Kung pwede tagai o paon mga igsoon, kung ba ipaon na to, Mr. Lingling. Ganang pasakyo na to siya, plitihan na to siya, pakanon na to siya, karinderya, kung kuman og simba. Para lang yun na makadala ta mga igsoon o kalag sa atubangan sa Ginoo. Kay ang pagkabig o kalag mga igsoon, usa na kakalipay sa Ginoo, usa na kakalipay, labi na sa atong generation by generation. Salamat ka, Esther Lingling. Praise God, nga ikaw ang nahimo, nga pugso nimo imong igsoon. Simbatan ninyo, mga pagmangko na nasimbatan ninyo. Praise God. Sa diha nga padala na nato sila mga igsoon. Praise God, wala na tayong ibawon, kahibalo na sila. Praise God, nga kinahanglan magpabautismo sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Busa dining taknaa mga igsoon, praise the Lord. Atong hinumduman nga ang amahan na tawhanon na ay pagbati ngadto sa iyang mga anak. Pero ang amahan nato nga atoa sa langit mga igsoon, walay kinutuban ang iyang paghigugma kanato. Bisan unsa kadako ang atong sala, unsa kadako unsa ka lisod ang atong kinabuhi kaniadto. Praise God, basta muduo lang ta sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord 100%. Tabangan ta sa Ginoo sa pagpadayon diha sa pagpangalaga. Amen. Usahay mga igsoon, makalimot ba yata? Atong namalandong ko ba, naglingkod ko, nagsigi kog hilot sa akong abaga. Ngano man ni Ginoo? Nasakit man gyud kaayo ni. Sige kog pamalandong. Praise God. Nakahuna-huna ko mga igsoon. Anong dili man ko mag-ampo? Dagan ko diri mga igsoon sa pulpito, ampo ko sa Ginoo Lord. O sa iyo ako Ginoo, nalimot ko. Naaman dahil ka Ginoo nga mohikap sa akong abaga nga moampo ko imong ayuhon. Naayo. Praise God. Usay pangliputan ka mga igsoon, kay daghan man pangahuna-huna sa unahan. Amen. Usay pangliputan ta mga igsoon nga naaman dahil Ginoo nga motabang nato. Praise
Praise God. Mao na kanunay nato nga simbag yun ta kada Domingo mga igsoon. Usahay maluya ta sa pagpangalagad kay walay paluap ang atong kasing-kasing ug hunahuna sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Gikinahanglan nato mga igsoon, praise God, nga kung pwede lang adlaw-adlaw ta mobasa og pulong sa Ginoo, kung pwede lang mga igsoon nga ang Domingo himong Lunes, no? Sa unang bago pa ta nangalagad sa Ginoo, gusto ta nga Domingo na ugma kadasig kaayo ta. Busa gikinahanglan nato mga igsoon. Busa akong gipahibalo sa mga young people karong Domingo inyuha mang serbisyo. Praise God. Bernis, aduna tay fasting mga young people. Pagkagabi adunay chain prayer, no? Mga young people, ipahibalo na nako nga daan sa inyo ha. Biyernes adunay fasting. Praise God, tung wala nag-eskwela, pwede mag-fasting ta. Pagka Biyernes sa gabi adunay chain prayer. Praise God, kay mao man na ang inyong buluhaton. Busa gikinahanglan nato mga igsuon. Praise God, sa pagpaluap, ipaluap nato atong kaugalingon. Dasigo nato atong kaugalingon sa pagpadayon sa pagpangalagad mga igsuon. Kay maura ni praise God, makatabang nato panahon sa atong problema, maura ni makasulbad, panahon sa mga pagsulay, maura ni makapalig-on, panahon mga igsuon, praise God, hallelujah, sa kaguol, maura pod ni ang mulipay kanato ang pag-alagad sa Ginoo. Marindog tang tanan mga igsuon, samtang mga tuta sa altaran, praise the Lord, atong iampo sa Dios, hallelujah, ang atong kinabuhi, ang atong pamilya, ang atong kaugalingon, ang atong mga kaparyentihan, magkabigtag daghang mga kalag, mga igsoon, hallelujah, diha sa tubangan sa atong buhi nga Dios. Samtang mag-aawit ta mga igsoon, atong hunahunaon nga maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Sadyang kay buti ng ating Panginoon. Unsa ka maayo ang Ginoo mga igsoon ato kining ipaambit ngadto sa uban. Kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi, gipanalanginan ta atong ipaambit kini sa mga tao nga naa pa Ginoo. Praise God sa kalisdanan. Sadyang kay buti ng Panginoon. Manuol ta sa altaran mga igsoon. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapag sa habang panahon.
Hawa gidala nimo kami dinhi sa balalampuanan. Aron sa paghimo og mga pagsimba, pagdaig, pagpamalandong. Praise the Lord. Salamat sa imong gahom, salamat sa imong mga pulong, salamat sa kusog kabasko, gininhawa kinabuhi sa imong mga katawhan nga nagapadayon ug nagalahutay sa pagpangalagad. I-bless ang matag sa panamo Dios, pagagawas kami sa puntahan ining maong simbahan. Ikaw magapanalangin nga tubok simana walay mga kapulian, walay katalagman, walay mga balatian nga moabot sa imong mga katawhan. Tabuni kami sa imong habiling nga dugo ug purala kami sa imong gahom. Ikaw magaproteksyon gikan sa gagmayng kabataan, mga kabatanunan ug mga ginikanan. Lord, nagaampo ko God na sunod Domingo, daghan pang imong mga katawhan nga imong pagadadon sa imong balay alam. Salamat o Diyos. Ikaw Ginoo magapanalangin sila mga trabaho, mga negosyo, mga buhat sa kamot o Diyos. Dugang pa, makusog, kabaskog, kahimsog sa paglawas. Salamat o God sa imong pagproteksyon, pag-amping ka namin sa tibok simana o sa maabot sa kasimba. Ako kinigitog yan, gisalig ang tanan in Jesus' name. May uto ka na itong tanan. Ang atuan, cottage, alas 3, mga igso ng atuan cottage. Praise God. Nagahangyo ko sa mga tatay o kinsay bakante o niya. Mo adto diri kaya atong ilistan ng mga bulb. O kinsay lang bakante. Katabangan na to ni cambio ning sugaw ka ng mga punder.